on the way, bound by the baby. Bound it up, zap, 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 up, da. Sab it up, sub it up, sab it up, sab it and dee up. Dwee up, dwee doo. Oh, Lundoy, malayo pa. Nga storya, kung ang mga Tagalog adunay pamamanhikan, kitang mga Cebuano adunay pamalay. Kung ikumpara sa pamamanhikan, ang pamalay na puno mga balak ng pulong. Usa kini kapasundayag nga makita di ng lalaki hinubanan sa dakong tao, kasagaran abogado o alkalde sa barangay, dala ang binuugasa para sa tagbalay. Dinhi ipadayag ang tanang tuyo sa kalalakinhan ngadto sa kababainhan. Lakip sa sabot sa usag-usa, ang baka, rapoy, o manok kay hawon, ang bugay o bahandi nga pangayoon, ang petsa, bulan o adlaw sa kaminyoon. Pili niyang lalaki, uban sa dakong tao o kitawag na ang mamamay. Iyang pamilya, ang parente nga gitawag og mga tindugon. Sa bahin sa babae, apil dinhi ang iyang tigsulti o gitawag nga ang pugong. Ang iyang pamilya ug ang iyang parente nga gitawag og mga lingkuron. Mamamay ug pugong mahimong irepresentar sa alkalde mayor o ang kura paroko sa ilang lugar. Magsugod ang preparasyon sa pagdala og mensahe gikan sa bahin sa lalaki ngadto sa babae. Kini maghangyo og pagtugot sa mga kinikanon sa babae nga ang lalaki kuyog sa iyang pamilya, parente og mamamay mobisita sa panimalay sa babae. Human ang tulo ka hadlaw nga walay tubag nga madawat gikan sa bahin sa babae, kini nagpasabot sa ilang pagtugot. Ug muadto dayo ng lalaki uban sa iyang pamilya, parente ug iyang mamamay sa panimalay sa babae. Apan sirado ang pultahan ug bintana sa iyang pag-abot. Uroy pagbalay, makadayon ba? Ning ang makatitang ba? Aniya kami ning silong, magtindog ning ugmaran mo.
Arang bakayha kami pasakon sa tambungan pating sampungon. Kinsa bakang gagaghoy, nag-awhag ng ugmaran ko. Dili kay ha makasakang dayon, kaya ako pang susulingon o pagdumadumahon. Human pasudlon sa panimalay, magsugod na ang pasikatay sa mga balak nung pulong, nga daw debate sa mamamay og sa pugong. Human makuha ang pagtugot sa mga ginikanan sa babay, pagasabutan dayon sa tanang anaa didto ang pitsa sa kaminyoon. Human ang panagsabot, mangandamang mga lingkuron, uban sa pagtabang sa mga tindugon, aron maghiusa ang tanan sa usa ka salo-salo. Pamanjud, anak. Man, ibaw man ay isunod na to sa ato kung mga ginikanan, ikas ako man. Mao na mamalay. Maghatag og respeto sa ginikanan sa babae. Oo, aron magkamao nga pagpanga. Pero kanang kawat na eh. Wait. Husto, maojod nga importante ang pamalay, aron magpadayon ang atong kinaiyang puno sa respeto, hilabi na sa mga ginikanan. Kini aron usab hanay ug hapsay ang kaminyoon tungod kay kini gisabutan man. I don't know. Oh, balong. Kaya kumalay. Kaya kaya ka. I don't know what's my life because I never been there yet. Kapait nga wala nahibalo ang kadaghanan sa kabatanunan. Layo ra jud ang gahapon sa karon. Hala mga pare ug mare, unsa may atong ikatambag nila? Karong panahon na atong naobserbaran ang mga youth kasagaran daghan na nabuntis nga wala man lang niagi sa pagpamalay. Ang ikasulti lang nako ngadto sa mga youth na kinahanglan usa magminyo,
magsabot-sabot una ang duha ka parte sa lalaki o sa side sa babae aron maplanuhan kung unsay mga maayong buhaton para sa inyong kaminyoon. Kaya ang kaminyoon dili ingana kasayon nga hala-hala lang ta mo desisyon mag-ipon-ipon na lang kay kanang ingana dili na siya maayo. Kinahanglan sa mga youth moagi jud og pamalay ang pagpananghid sa isig ka mga ginikanan aron hapsay ang paagi sa atong padong sa kaminyoon. Hala, sige, patuyang sa kauros-uros nga gugma.